Mauluhan sa ato mga balita, ayuda alang sa mga pamilyang apektado sa kalamidad sa San Remigio, gipakapod-apod na sa Kapitolyo karong adlaw. Kapulisan sa syudad sa Naga, way makitang foul play sa kamatayon sa duha ka 7 anyos nga batang lalaki nga napalgan sud sa sakyanan. Sud sa usa ka madunadong auto sa Barangay Tuyan, syudad sa Naga. Samtang kanhi Mandaue City Mayor Jonas Cortez gi-clear sa iyang kaso may kalabutan sa operasyon sa usa ka batching plant sa syudad. Mga bulano nakadawat og hybrid rice seeds og abono gikan sa Department of Agriculture Region 7. Mao ka mga headlines. Headlines. Sugbo Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos matod sa ato mga balita news updates. Adlaw karong Huwebes magkasama Mayo 21, 2026. Kumusta man yung kahaponon karon? Naglagiting ang kainit at kaganinang udto ingon sa alauna alas 2 sa hapon. Unang basingon ani gali nga sitwasyon sa kainit. Kinahanglan hydrated ta karon na inom og saktong ginagaron sa tubig. Aron makalikay ta sa dehydration o ibang pangmatang sa sakit na motumaw panahon sa init labi ra kining heat stroke. Naminaw sila mga radio karong hapon na 612 mayong hapon ninyong tanan. O kami magpasalamat sa DYHP and IFM gumikan kay karong bag-o lang yun. Nigawas sa base sa first quarter survey sa 2026 nga DYHP maoy overall number 1 radio station diri sa Cebu. O gingon man, dominant overall station ang RMN Cebu. Kawan ng DYHP, IFM mga kasama. Again kayong salamat kay ninyong tanan. O kamo mo ay tinuuray na numero 1 usap gumikan sa inyong kanon nga pagsunod, pagpaminaw sa DYHP o sa paghatag o kinasing-kasing nga serbisyo publiko at pagpangalaga dili pinagi sa mga balita. Information, mga komentaryo nga way gidapigan ug ang ato ang mga drama nga may pagtulunan ug ang makalingaw. Mayong adlaw ninyong tanan ug andam na alang sa mga updates sa ato mga balita sa kahaponon karon. Ang ayuda alang sa mga pamilyang apektado sa kalamidad sa San Remigio gipakapod-apod na sa Kapitolyo karong adlaw. Kasama mo sa balita Radio Man RV Veloso. Report. Moabot sa 34 milyones ka pesos nga pundo isip ayuda sa kalamidad ang giapod-apod ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ngadto sa 3,400 ka mga residente sa lungsod sa San Remigio sa amihanang Sugbo diha sa San Remigio Sports Complex karong adlaw. Matag benepisyaryo kinsa nakaangkon og total damage sa panimalay niini makadawat og tag 10,000 pesos aron nga makaabag usab sa pagbabarog sa ilang mga balay. Kanamduman nga sa milabayng tuig miigo usab ang nagkadaiyang kalamidad sa Northern Cebu sama na lang sa linog ug bagyo. Atol sa gimong kalihukan ana usab ang Vice Gobernador Glenn Soco, Provincial Board Member nga si Nelson Mondigo ug San Remigio Mayor Mariano Martinez. Sa mosunod nga adlaw magpadayon usab ang pag-apod-apod sa mga ayuda sa uban pa mga lungsod nga labihang naapektahan sa kalamidad sa Sugbo. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Veloso DWHP Tatak Ariman. Ang kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo wa pa makadesider magbalik o galabay sa mga basura sa syudad diha sa Binaliw Landfill. Kasama mo sa balita Radio Man Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Wa pa makadesider ang kagamhanan sa Bay Sugbo paglabay og balik sa Binaliw Landfill. Kini bisan man tong nibalik na ang operasyon ini nito may himbuan. Ang Solid Waste Crisis Task Force ang kalusod sa report gadto kang Mayor Nestor Archival halabot sa gimon ning ocular inspections sa nitutang landfill. Naseran hinon nga gidusok pa ngadto sa City Legal Office ang documentary requirements alang sa pag-review ni ini. Apan una nang gibarayag di Archival nga siya pabor nga mobalik paglabay ang kagamhanan sa dakbayan sa mga basura sa syudad diha sa maong landfill. Kini aron ang 400 milyones pesos nga dugang gahin alang sa garbage collection and disposal sa syudad magamit sa laing katuyuan. Ang atong 40 magamit nato sa uban sa paghatag og more health services, scholarship sa mga bata. 400 million di ato nang atong additional nga gasto. So magamit na to sa laing katuyuan kung makabalik na maglabay sa Binaliw. That's correct. Magamit niya Si Mayor Nestor Archival sa kasamtangan ang mga basura sa dakbayan na nagyapon temporaryong ibutang sa South Road Properties kun SRP. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyo man Eli Balonas DYHP Tatak RMN.
Radyo mo nationwide. At oras alas 5:17 na sa kahaponon, samtang ang kapulisan sa sudad sa Naga, way nakitang foul play sa kamatayan ni atong duha ka 7 anyos nga batang lalaki nga napalgang wa na kinabuhi sud sa usa ka giabandonar nga auto diha sa barangay Tuyan sa sudad sa Naga. Kasama mo sa Balita Radio Man, Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Walay nakitang foul play ang kapulisan sa sulod sa Naga sa kamatayon sa duha ka 7 anyos nga batang lalaki nga natrap sa sulod sa usa ka abandonadong sakinan sa Purukyuso sa barangay Tuyan sa Dakbayan sa Naga. Mato ni Police Lieutenant Colonel Dexter Calacar, hepe sa Naga City Police Station, nga base sa inisyal nga findings sa scene of the crime operation Consoko, walay nakita nga gituyo nga gipatay ang mga biktima. Ang mga biktima gilang silang Raymar Kunag taga Purok Hagunoy ug Jeff Sian Abiliar taga Purok Cardaba sa barangay Tuyan. Nagakuha usab og CCTV camera ang Naga City Police Station di makita ang duha ka mga bata nga nag-uban nga nagbaktas paingon sa rapid din gipark ang usa ka sakinan niadto nga Mayo 17, 2026. Human sa pila ka oras gipangita na sila silang tagsa ka mga ginikanan tungod kay wala na kini makauli. Mipahibaw ang matag pamilya sa duha ka bata sa kapulisan sa sulod sa Naga ni anang Martes na duha ka adlaw nga wala na kini makauli silang tagsa ka mga panimay ug nagpatabang na sila nga makit-ani unang pagtuo sa pamilya nga gidagit ni nga mahinungdan nga wala na kini makabalik silang balay. Tungod kay duha ka adlaw na nga namising ang mga biktima, gipalihok na dayon ni Calacar ang ihang mga intelligence personnel inamagan sa komunidad. Gipangsubay nila ang mga kuha sa CCTV camera ug nasayran nga didto ni mipaingon sa dapit dinahimutang ang sakinan nga gisudlan sa duha. Gisusidayon sa mga pulis ang dapit ug didto nakatimahaw silang patay nga unang nga gituan sa mga residente nga dunalay hayop nga namatay. Apan nakugang na lang sila sa dihang gitan-aw ang sulod sa gray nga auto nga Kia ang giparag-iya sa kani konsyal sa Dakbayan sa Naga. Tungod sa kainit sa panahon daw nasunog na ang mga lawas sa duha ka mga bata ug padong nausab ni nga madugta nga mahinungdan nga nakahukom ang pamilya nga ilubog na lang gilayon kini. Sa pangutana kung doon na ba'y tulubagon ang tag-iya sa sakinan mato ni Calacar, walay krimen nga tumangon nini apan dako ang posibilidad nga sa aspeto sa sibil. Ang pamilya sa tag-iya sa sakinan miabag usab sa pagpangita sa duha ka mga bata sa dihang nasayon nga namising kini. Ang duha ka mga biktima suod nga managhigala ug sa umabot nga Hunyo pulos unta nga magtungha sa grade 1 ang duha. Kasama mo sa Naga City Police Station ang inyong radyo man Arbo sa HP Tatak RMN. 21 sa kahaponon kanhi Mandawi sa Mayor Jonas Cortez gi-clear sa iyang kaso. May kalabutan sa operasyon sa usa ka batching plant sa syudad. Kasama mo sa Balita Radio Man, Ken Galanea. DYHP Tatak RMN Report. Gihangop ni kanhi Mandawi City Mayor Jonas Cortez ang desisyon sa Court of Appeals nga nabeli sa hukom sa Ombudsman nga salan kini sa reklamong may kalabutan sa katukuran sa cement na batching plant sa Dakbayan sa Mandawi. Ang desisyon sa Ombudsman unang nag-dismiss kaniya sa serbisyo ug dunay pay silot nga dili kini makadagan pa sa bisan unsang posisyon diha sa gobyerno. Apan suwahi nga desisyon sa CA giabsuelto ni si Cortez sa kaso nga grave misconduct tungod sa gingon nga kapake sa pag-establisar og igo nga mga ebidensya nga si Cortez nakahimog korupsyon ug uban pa nga mga kalapasan subay sa katukuran sa batching plant sa barangay Labugon sa Maong Syudad. Sa unang desisyon sa CA kanitong Hulyo 25 sa 2025 ang 5th Division sa CA misanong sa hangyo ni Cortez nga i-review ang kaso ug ipadaplin ang desisyon sa Ombudsman netong Setyembre sa 2024 kabahin sa kasong administratiba nga giatubang niini. Ang kontrobersiya nagagumikan sa reklamo sa mga residente ni adtong Oktubre sa 2022 sa barangay Labugon batok sa kompanya nga nag-operate sa cement sa batching plant sa Maong barangay. Lakip sa gireklamo sa mga residente mo ang giingon nga kakuwang og business ug sanitary permit ug uban pang environmental documents sa operasyon sa Maong planta. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang inyong Radio Man Ken Galinea Tatak Radyo RMN. mo nationwide. DYHP una sa lahat. Traffic update. At karon i-check ang ato ang kadalanan diri sa Metro Cebu area labi na sa habagatang bahin sa syudad sa Sugbo nining oras sa kahaponon karon sa adlong Huwebes. Sa report ni Radio Man Paul Lauro, Radio Man Paul o sa may latest kumusta diha? DYHP Tatak RMN Report. Radyo Man, ay daan, ining mga orasa, way problema noon sa dagan sa trapiko, labi na diri sa may Pardo area. Doon na lang mga aksidentes kadanan, kay kaniyan sa iyo sa buntag, doon ay trailer truck nga loaded niya na bangka sa Center Island, diya sa may SRP, niya pagkadayo ng alas 8 sa pasado, doon na say vehicular accident at tubangan sa
University of San Carlos sa Talamba, no? Sa may Governor Cuenco Avenue na siya, sa may dool jud sa USC Gate 1, no? Onya nag-involve na siya og motor og sedan sa SRP pod ganiha diha sa motor sad nga naigo sa usa ka pick-up nga sakyanan. Onya naangol pod ang driver sa motor pero wa ra magrabihi. So mao ni ang atong mga traffic report og natala pod sa atong traffic division o SITOM kining mga ginagmay lang ang mga vehicular accidents sa kadanan. Asama mo sa traffic office ako inyong radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Radyo mo, RMN. DYHP Public Advisory. Mga kasama ito rin patalinghugan, gini importante kayo nga pahibaw, pinagi diri sa DYHP, gubikan kay ang kabanay, o mga higala sa usa ka 34 anyos nga ginganan og si Ruel Moncabo Estrobo. Nagpatabang pinagi sa CBA diri sa DYHP pag-locate o pag-trace kung asa man karon nahimutang si Ruel Moncaba Estrobo. Ato ipakita nga to ang hulagway ni ini or hilagway ni Ruel Moncaba Estrobo. Aron matabangan ning pag-locate kumikan kay wa na siya makabalik pa sa iyahang panimalay og sa iyang gitrabahuan sukad kagahapong adlaw sa Mayo 20. Ikataho nga gikan sa alauna si Ruel sa iyang gitrabahuan og gimaneho niini ang delivery truck nga adunay karga nga mga soft drinks og beer. Mao ni ang panagway or mao ni ang photo sa missing person nga si Ruel Moncaba Estrebo, 34 anyos, taga Sitio Maracas, Barangay Lahog. Unya katapusan siya nga nakitaan sa iyang gitrabahuan mga launa kagahapon Mayo 20. Unya nag-drive na iyang gimaneho ang delivery truck nga dunay karga nga mga soft drinks o beer. Alang sa dunay impormasyon, kabahin sa nahimutangan ni Ruel Moncabo Estrobo, pahalihog pakig-coordinate sa pinakaduol ninyo nga barangay hall aron mausay mo coordinate sa mga nearest police station. O mayong motawag diri sa DYHP ha. Atong numero 256-1918 or 256-1916. So mao ni ang hulagway sa missing person nga si Ruel Moncaba Estrobo, 34 years old. Inani gali nga dunay mga missing, wa ikita, labi na kung maglapas na sa 24 oras ay kabalakan ng taon sa pamilya, labi na sa immediate family, no, sa kapikas baka or sa mga anak, ang inani nga mga mawala. So kung galing kamo doon na information sa nahimutangan ni Ruel Moncaba Estrobo, pwede mo makig-coordinate diri sa DYHP o baka sa nearest ninyo nga mga barangay hall or sa nearest police station para matabangan in taon ning pamilya nga nagpakisayod kung asa man ni karon, no, ang gipangita missing person nga si Ruel Moncaba Estrobo. At oras alas 5:26 na sa kahaponon sa dugang pangbalita. Mga bulano nakadawat og hybrid rice seeds og abono gikan sa DA7. Kasama mo sa balita Radyoman Remart Pugoy. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita atod ka nato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, nakabenepisyo ang mga bulanong mag-uuma sa nagpadayong pag-apod-apod sa Department of Agriculture kundi Central Visayas og mga hybrid rice seeds og inorganic nga mga abono pinaagi sa National Rice Program og Production Support Services sa naasong ahensya alang sa wet season. Nagkadiiyang mga lungsod sa Bohol ang nakabenepisyo sa maong inisyatiba. Ang probinsya sa Bohol adunay allocation nga kapin sa 21,000 ka bag sa hybrid rice seeds o kapin sa 79,000 ka bags nga inorganic fertilizer. Sa inisyal nga distribusyon kutob Mayo 18, nakadawat ang lungsod sa Albor og 119 ka mga bags sa fertilizer, 200 ka bag nga hybrid rice seeds ang nahatag sa Buena Vista, 700 ka bag nga fertilizer ang nahatag sa Carmen, 120 ka bag nga hybrid rice seeds sa Daguhoy ug 50 sa Calape. Samtang kapin sa 180 ka bag sa seeds ug moabot sa 1,500 ka bag sa abono ang nahatag ngadto sa mga benepisyaryong mag-uuma sa San Miguel. Subay ni ini padayong gi-consolidate ang datos alang sa ubang
ubang lungsod nga makabenepisyo usab sa maong inisyatiba nga naglangkob sa Valencia, Inabanga, Balilihan, Pilar, Danao ug uban pang mga munisipalidad. Ang maong programa gilaumang makatabang sa pagpaligon sa produksyon sa humay ug maabagan ang mga mag-uuma sa ilang panginahanglan alang sa umaabot nga ting tanom. Kasama mo sa Day 7 Central Visayas, Radyoman Remart Pugoy DYHP, Tatak, RMN.